Ang atong takna sa Lungsuranon Radio, alas 10 punto sa buntag. Adun nga kabay gitipig ang mga huna-huna o kaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini nga itong tulumanon. Panginlapot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyamot. Adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkaabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa ka kita'y papel nga gidanin dakong drama sa pakigbisog alang sa atong tingusbawan. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga mosalmot og manginlabot, busa tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga isyong gilantungian. Tungod niini, namugna kini nga atong tulumanon. Panginlabot, pamasin nga mahimo kining imbudo o kasandayong nga atong kapadagay-dayan sa atong panahon mo guna-una aron ang iyang hinay apan kanunay nga tinuo hibatian ug makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Higala, kumusta? Umayong buntag. Aniya na sabtan, ining atong tulumanon panginlabot nga inyong mabati alas 10 hangtod sa alas 11. Ikan sa Lunes hangtod sa adlawng Biyernes, pinagi ining atong binagi sa Lungsuranon Radio. O kining atong tulumanon, mo dawat sa mga opinion, sa mga isyu nga ato unyang hisga nga matagkaron og unya hisgutan din hinining atong tulumanon. Balikon ko, good morning sa tanan. Adlaw karong Biyernes, Agosto 11, 2023. O ang adlaw sa PDDI nagkaduol na yun. Pila na lang, no? 11 na. Human nining Agosto, September, Oktubre na yun. Ugo niya mauna ang inyong eleksyon. Ugo niya, nagtakaduol sa pag-abli sa klase sa mga publikong sa tulunghaan. Kaya ang mga private nga mga tulunghaan, ang mga colleges, mura nagsugod naman og klase. Ang sa publiko na lang ang mga tulunghaan, ang wa pa mag-abli karon pang Agosto 29. Ugo niya, naghisgot na din kagahapon niya itong mga allowances nga video giandam na para sa mga magtutudlo pagkaabot sa Agosto 29, ilang madawat ang 5,000 nga kaniadto chok allowance karon kuha na gini cash allowance na gyud, di na chok ang madawat. Unya ila na magamit sa ilang mga panginahanglanon. Salamat kayo nga sayod ako nga makalipay sa to sa mga magtutudlo ang atong hisgutan. O gunya, mga mustata, balikon ko sa mga kaigsunan nato din sa Dakbayan sa Ormoc, sa kaping 80 nga mga barangay, o manghinaot sab ko nga ang atong mga kaigsunan sa unom ka munisipyo nining 4th distrito, ang Albuera, Kadanga, Matag-Ob, Palumpon, Isabel, Merida, ang atong mga amigo diha nga mga opisyal, naunta sa maayong panglawas. Mga mayor, konsehales, ang iyon man ang mga kapitanes. Usap. Kay aron nga inyong dili malangan ang mga proyekto nga ilang gisugdan. Kay gani karong buntaga, atong hisgutan og gamay. Akong napunit kining usa ka issue nga gisuwa kagahapon adlaw Huwebes nga gisuwat ni Attorney Josepos Jimenez sa iyang kolum What Matters Most nga naghisgot ang kaniadto god
pipila na kabuan ang milabay sa pag lusot yun sa balita nga nagbadaogon sila si Governor Mandanas o si Governor o Congressman Batos Garcia nga mahitungod sa ruling nga pagkanaog sa Korte Suprema nga ang gahin, ang budget, ang gahin para sa local government medyo mutaas mao nga akong hisgutan o niya karon din ini nga atong tulumanon kining iyang sinuwat ni Attorney Joseph Jimenez nga naghisgot nga ang uban nga mga obligasyon o kaakuhan sa national government gi-devolve, gihatag ngadto sa LGU. Gikan sa national, gihatag ngadto sa local government, ngadto na appeal sa barangay. Pero ang budget wa nila ikuyog. Kay og maghisgot ta og mga posisyon, mga kalihukan sa national na amang kining appropriation. Doon na may gahin. Unya, matod pa ni Attorney Joseph Jimenez sa iyang kolom what matter most nga national government bidevolve sa pangsyon. Sa ato pa mitunol ang national government ngadto sa mga local government units, mga munisipyo, siyudad, probinsya, apil na ngadto sa barangay nga sa ilang kaakuhan o obligasyon. Pero ang budget gibilin sa nasyonal. Na usaw man itawang pagpangsyon niining mga labi na gyud kining mga pobre kayo mga munisipyo. Mao nga ato yan hisgutan din hining atong tulumanon. Balikon ko, good morning sa tanan natong mga kaigsuunan. Dili lang din sa Ormoc, ngadto sa 4th distrito, sa tibuok Rehiyon 8, sa Luzon, Visayas ug Mindanao. I-appeal na lang ang mga kaigsuunan nato nga tuan na ron, balikon ko sa tuan na sa nagkalaing dapit sa kalibutan nga nagmonitor sa BI nining atong tulumanon Panginlabot. O kining atong programa Panginlabot inyong mabati pinaagi sa Lungsuranon Radio Philippines, pinaagi sa atong website www.pipitoradio.com o sa Facebook page www.facebook.com Lungsuranon Radio. Okay. Ato na yung sugdan kay ubay-ubay sabding mga napunit nato nga mga tinagsip sa mga balita. Ugo niya, daghan sa blagitag hisgutan. Kaya nilabi na yun ining sa budget pagkakaroon kay murag ang gibalita nga ang atong speaker, si Speaker Martin Romualdez, ni saad nga sod lang sa 5 ka semana ay lang maaprubahan ang budget ang 2024 budget nga nagkantidad og inani atong tan-awon 5.768 trilyon mao ni ang budget sa 2024 sa atong nasod pagkakaron. O unya kini nga budget nga gisubmiter sa executive, gisubmiter sa presidente ngadto sa Kongreso ug Senado aron maaprubahan ug unya mahisgutan kung doon na may mga gamayng mga kausaban unya puno o pagkuhaan ba o unsa anha man mahitabo atol sa diskusyon. Atol sa lagtoge, atol unya sa mga reaksyon gikan sa mga naa sa administrasyon o sa oposisyon usab. Mao nga ato din paaboton manghinaota nga kining giingon nga 5 ka semana nga gigahin ni Speaker Martin Romualdez nga pagtratar sa atong 2024 budget mulusot ni ang para sa 2024 budget nga adunay kantidad nga hain na kato. Balisod bagi ko kaayo makatibaan dayon. 5.768 trilyon ang atong budget sa
gahi ang budget pagkakaroon sa 2024 o nga maoy hisgutan mo'y naana sa kamot sa mga magbabalaod sa pagkakaroon ug unya matud pa balikon ko ni Speaker Martin Romualdez 5 ka semana mulusot na korone unya aton tan-awon ug wa bay kay sa akong tan-aw sa mga atong hisgutan din hisab karon sa tinagsip sa mga balita kining mga pamahayag nga giluwatan nining pipila ka mga observer nga ang ato kurong budget pagkakaroon sa 2024 nagtangag og dako kayong appropriation para sa kanang gitawag nila og confidential kanang gitawag nila nga confidential og intelligence fund kay mura kunog daghan sa mga ahensya sa atong kagamhanan nangayo na kuno og intelligence og confidential og intelligence fund apil na gani ang department kuno of education nga lagay mga pagsaway pero matud pa ni Secretary sa Education Sara Duterte Carpio naara sa Kongreso naara nila sa Senado ug unsay ilang disposisyon kay matud pa di man siya makakwestiyon kay ang mag-aprobar sila man mao nga ato nang paaboton karon mogsugod ta pagpunit sa tinagsip sa mga balita nining adlaw Biyernes Agosto 11 kini para sa mga drivers no lami kaayo og ang ako na lang kay ang akong itambag sa mga drivers nga pagkikita mo sa sa mga opisyali sa LTFRB kay matud pa nining balita karong buntag nga mga drivers o operators makadawat na kuno fuel subsidy ug unya ang amount nga ilang madawat ang kantidad nga ilang madawat nagaagad sa klase sa sakyanan sa ilang sakyanan pero ang ako nagyong nahinumduman mao nga kadtong mga motor nga ang sabato dunay motor nga nagdawat ko dunay kining fuel subsidy nga 1,500 ordinaryo na sab nga kana tingali ginegosyo ba nga parehas na ining atong magita dinhi sa ato sa Ormoc nga delivery nga gihimo nga delivery nga mga motor murag 1,500 ang ordinary lang ang sakyanan nga mga motorcycle dunay fuel subsidy nga 1,000 ang wa na kay ko kahinumdom ang ako na lang itambag sa mga kaigsuonan tan drivers o operator kay murag gibahin na magyud kay nagkagubot magunay sa una sa dihang gihisgot lang fuel subsidy wa maghisgot og pila ang para sa driver wa maghisgot ang para sa operator kay baayo man sa gyud na gitaw nga maklaro kay mao nay sinugdanan sa panagbingkil mao nga kamo nga naminaw nako karon ng mga drivers ug operators maayo sa tingali nga magkikita mo sa mga kadakuan sa LTFRB aron inyong maklaro og pila ba gyud sa klase sa imong sakyanan nga gidrivean Mr. Driver pangutan-a daw og pila ba kay imong fuel subsidy ikaw operator niya ng imong sakyanan nga imong kanang imong sakyanan nga pinalit nga imong gipamasahiruan pila ba sa fuel subsidy ikaw say operator mangutana ni ana Bilben klaro ba diha okay ba Okay ra sir ha okay ra okay very good karon mo padayon ta sunod nga tinagsip sa balita nga atong buot hisgutan din mao kining giingon nga kay na problema magusuna nga perting mahala nining mga sibuyas ambot og tinuod pa ni nga report gikan sa DA sa Bureau of Plant Industry nga ang supply kuno sa sibuyas nga puwa og puti normal sa ato pa way dili kini og unsab ang normal nga presyo mo'y atong makita dili kadtong tagkaping gatos na Ginoo o di lang gani kay kaping gatos mahal na gid kayo
mura ba og makaingon ta nga kag usa man mahitabo. Ug niya hinaot ta ikaw karon nga ginang panimalay nga mongadto sa merkado haber tan-awa daw. Tinuod ba nga ang presyo sa sibuyas nga puwa ug puti medyo normal, wa mo increase. Karon nakisgota ka nga ang Manila Bay kuan lagi daghan may mga gihimo diha nga reclamation project. Ug niya usa gani sa nahisgutan niya na kanang giingon lagi nga usa sa mga financier diha kining amahan ni Kerwin Gatchalian, ang Plastic King nga amahan niya nga dunay 300 kapin ka ektarya nga gireclaim diha. Ug niya sa pamahayag nga ginuwatan gisunod Manila ang unsay mga reglamento, unsay mga gipangayo, unsay mga papilis nga gipasunod ila man gisunod sa ato pa dili illegal ang ilang operasyon. Pero matod pas DNR ilang gilinaw, ilang giklaro karong adlaw buntaga sa tinagsip sa mga balita nga ang tanang reclamation project sa Manila Bay murag undangon usa kay aduna nay order nga gipagawas ang Malacañang kini matod pas DNR. Then mas maayo sa nga klarohon tuod aron kay kung doon na may mga reclamation project diha nga kuwang sa mga papilis nakasigi og trabaho bisag kuwang sa papilis tungod kay lagi duol sa Ginoo dunay santos nga nagpaluyo dan maklaro na gid na. Unya usahay gud giingon ba nga bisan si Presidente Marcos moingon nga hain naman ang dagat kay mura man spoko bagod na ay kadaghan di ay mga nangapital para paghimo og mga kuan reclamation project tungod kay may mga plano pag-put up og mga nagkalain-lain nga business establishment diha niya ng area unya inig kahuman. Ug panghinaot lang ta nga mahatagan yun klarong eksplikasyon. Hinaot nga magmalampusan ang sekretary sa DNR si Madam Yulo no sa bagay siya Madam Yulo nga ang sekretary sa DNR nga iyag yung matanaw nga ang tanang mga papilis sa mga nag-operate mga nagpasiog reclamation diha in order gisunod ang mga reglamento nga gipatuman. Okay, sunod mo nga balikon ko lagi katong giingaw na Speaker Romualdez nga 5 ka semana para nga ilang maaprubahan ang budget para sa 2024 sa atong 5.768 trillion nga 2024 budget. Unya, lain nga medyo makaingong kung maayo sa din programa ni Mr. Mendoza kining bag-ong LTO nga in charge bag-ong LTO nga pangulo kay gumika ni ining iyang mystery applicant na hinumdum mo ani adtong pipila ka semana naghisgota dinhi ni nga dunay mystery applicant dunay mga aplikante kunuhay nga mobisita sa nagkalain-laing dapit sa Land Transportation Office ug unya makigtransaksyon. Unya kini nga mga mystery applicant nagtan-aw ni kung ang gidugayon sa processing in order ba kay kung panaglitan ang usa ka application nimo angayan lang mulusot human sa usa ka oras o 2 ka oras unya mudagan kining 5 o 7 oras imbis gahon na kuno na nganong nalangan man. O unya sibo sa balita nga atong nadawat karong adlaw siyam ka picture sa LTO nadakpan kana ang taang nakadakop na ini mao kining mga mystery applicants. Kita ka. Wa gid ay mawa ning mga picture. Ako basab.
di man sa dautan per se ang picture o ang pagkangaan lang ang picture. Mo'y nagkapadautan ang ngaan lang kay picture. Pero sa lagtong nga pagkasulti, doon naman kung sa mga kaigsuunan nato pananglitan. Ikaw doon na kay trabaho. Unya, wag ka naging lugar ang imong mga kabataan na nagtungha. Unya, wag ka naging masugo nga imo ba? Mao na ay imong amigo diha nga naa magtrabaho sa LTO, pero picture di ay mo imong doon nga hala. Hikaya ni kay ako ray mahibaw nimo. Unya, kana nga lihok, kana nga ang tao nga imong gisugo makonsiderar man nga picture. Ug usahay ko sa ni abusahan naman ni kay doon naman sa mga picture nga puwerte na hinuog mas inyong taba puwerte na bugat na kaigting og sod sa opisina. Kay ang sabot sa dito sa pipila ka mga empleyado sa LTO nga inig kalusot niini og pilay mahatag at magtunga o pila baghak ang ila. Sa ato pa kanang gitawag nilang buhay-buhay. Mao nga ambot matawag ba nato karon si Manny Sibilya aron atong pangutana. Palihog diha Melvin no. Tawag daw sa LTO ug unya og makontak nimo si Manny Sibilya ina nga mo interview ta kaniya at mahitungod dining kining gitawag nga mga mystery applicant unsa bay kalihukan dinhi sa ato sa Orbo. Hello Melvin. Okay, sir. Ay imong telepono diha unya pahibaw-an niya ko og makontak na ha. Kay aron atong ma-interview sa unsay nga ini si Manny Sibilya. Ako hinaon misalig ko ni Manny tungod kay buutan kini siya nga in charge sa LTO dinhi sa atong dakbayan Porebuyag. Hinaot nga magdaghan ni sila. Okay, balikon ko siyam ka picture sa LTO nadakpan tabang sa mystery applicant. So pagbantay mo ni ining mystery applicant kay mao ni daghan ay ispuko mo ning siyam ka picture ang nadakpan. Unya mo padayon tagpulit og lain nga isyu sa tinagsip sa mga balita. Tanawa ra gud kining confidential ug intelligence fund. Kay kining confidential ug intelligence fund mura man og ang kuha niini dili kayo istrikto mo imbestigar. Ug gani di mura bang ang ahensya nga tagaan og confidential og intelligence fund murag dili na kaayo inyong ta pursigido ko sila pa explikahon giunsa may gigamitan sa pundo. Basta kay kada na aprobahan para kanila kanang confidential og intelligence fund. Ug unya matod pa hining bag-ong balita nga atong nadawat karong buntag napo ka ahensya napo ka ahensya sa atong kagamahanan mihirit og dugang confidential og intelligence fund. Nangayo pa ang dugang naanay ila nagpapuno pa. Pero mao na gid pagingaw ni nato nga kinigod sibo pa sa balita nga atong nadawat sa pamahayag ni kanhi kuan mali ambot ug sa tay posisyon ni Dr. Ernesto Pernia sa dihang na membro mo ni siya sa kabinete ni Presidente Rodrigo Duterte. Karon kini si Dr. Ernesto Pernia usa kini siya professor emeritus sa UP School of Economics. Matod pa niya ang budget ko no kining 2024 budget nato nga 5.768 trillion nagtangag ko no nagdako kaayong gahin para sa intelligence o confidential o intelligence fund. Gani matod pa niya ngano kuno bakit ang laki ng intelligence fund sa DepEd? Uy, dako bago di ay ang intelligence fund sa DepEd. Matod pa mo nay pangutana nagibuhi ni Dr. Ernesto Pernia. Ugo niya dugang pa niya
taas kuno ang insidente sa kahirapan sa nasod. Kada iyan ang obserbasyon. Kay siya, di man nato mag-question, usaman siya ka Professor Emeritus sa UP of School of Economics. O gunya, matod pa niya, dugang pa, 39.6% ang utang nato, usa ang pagpandemya. Sa ato pa, sa wa pang pandemya, doon na tayo outstanding utang nga 39.6%. Matod pa niining report nga atong napunit. O gunya, kanang pangutana, nga nung magsige matag pangutang. Nga nung ang nasod, mangutang mangyun. Pa, matod pa ni Pernia, dili nato kalikayan nga mangutang ang nasod, kay nagkinahanglan kitang mubayad sa atong utang karon. Sa ato pa kanang atong utangon, ibayad sa nato sa utang. Sa outstanding natong utang. Ugo niya, parehas ba sa usa ka negosyante? Daghan sa mga negosyante, pagkakaroon, gani, pipila lang tingali. Sila ra tingali si Manny Villar o kanang mga nga mo'y gideklarar karon nga mga kinadatuang Pilipino ang way mga utang. Pero kadaghanan sa mga sa mga negosyante, doon na gay sila'y outstanding na utang. Hinoon doon na sa uban nga nangutang aron lang sa mga dili kayo madako ang ilang bayranan sa karabang dili kayo maigo sila sa BIR nga porsyento. Maunay usahay nganong may utang ka man para na sa BIR. Mao nga matod pa ni Pernia, kanang pangutana sa atong pipila ka igsuon nga sa kadako na sa atong utang. Kaispo ko ba itong pila na to? 14 trillion. Budaga nag 14. 13 plus nga to 14 trillion. Mao na nay atong outstanding utang. Kay sa panahon ni Presidente Duterte, niabot man kuno kato og 13 plus. Niya, 12 plus ba to? 12 trillion o diyan nidahap ang budaga nag 13 trillion. Pag abot ni Presidente Bongbong Marcos, may nahimo na kining 14 trillion. Ang utang misaka kuno og hapit mausa ka trilyon. Mao nga matod pa ni Dr. Ernesto Pernia, dili kalikayan nga ang nasod mangutang para ibayad sa atong outstanding sa karaan atong utang. Unya, doon na lang siya ay kodang tambag nga maghigpit kuno ta sa paggasto. Sa ato pag maghinay-hinay ta o gasto. Kailangan kunong maghigpit sa paggastos ang pamahalaan. Sa ato pamatod pa ni Dr. Pernia, kinahanglan nga maghinay-hinay paggasto ang gobyerno. Unya, kinisab ang iyang namatikdan. Ang productivity kuno sa Pilipinas hinay. Ambot ug unsay buot ipasabot ini niya. Kay di na lang kay ko mo expound niya na. Ang ako lang ikaingon nga kadtong mga video may kalibutan, may kasayuran mahitungod niining ingon nga productivity sa Pilipinas hinay, mabagal. Unsa bay inyong ikakomentaryo? Ikaw nga naminaw kanako karon. O gunya, mahina sa hinay sa kuno ang manufacturing sector nato. Kana sab mausab na usa sa mga rason. Hinay kuno ang manufacturing sector sa nasod. Ngano tungod sa tingali kay mahal-mahal na manggod ang unsay nga ining mga raw materials. Kadaghanan sa mga manufacturer dinhi sa ato ang ilang mga material gikan man sa gawas. Ug karon nga mahal na natural ay di sad sila magpataka kay usahay ug mahal na gali hinay naman sang panit mao man ay nakaparat mao nga hinaot unta nga kining tanan nga atong hisgutan karon nga gipresentar ni Dr. Ernesto Pernia, ang Professor Emeritus sa UP School of Economics, medyo makatabang nga unta magiya
sa atong pipila ka mga opisyalis. Labi na gyud kining nangayo kining na po kaahensya nga mihirit kuno og dugang confidential intelligence fund. Kay matod pa ni Dr. Pernia, kinirabang atong budget sa 2024 nagtangag og dako gagahin nga para sa intelligence ug confidential ug intelligence fund. Ug unya mutikang taglain sunod nga atong hisgutan mao kining giingon nga bag-ong kitin curriculum gilusad kuno sa DepEd. Key plus 10 curriculum gilusad kuno sa DepEd. Ug unya matud pa diri di ining paglusad sa Key plus 10 curriculum sa DepEd giingon nga kadto kunong medyo wa na ba di ay ni na undang na mo ni kining subject kaniadto nga good manners and right conduct. Unya ang pagka makabansa nga mauusa na sa mga gayslutan kaniadto. Kana laging giingon nga unsa kadto kanang tudluan ang mga bata sa pagbahal sa nasod sa unsa kadto sa atong makagagahom sa atong nasod ug sa katawhan, no? Mao nga mas maayo sabta na para nako kay usahay god eksakto man to ba makadiyos makatao makabansa. Sa ato pa ibalik na ni kay murag nakalimtan naman na ni kaniadto god tinuoray man ay kami mayingon nga unsa man is Rizal nganong nga wa may klase nga Rizal di man Bonifacio di sa ato pa kinsa man is Rizal kinsa man is Bonifacio ang uban gani mayingon na ay among bas kana sa Bonifacio amo nang silingan manghihilot. Pero kining tanan ba kining mga kalihukan sa DepEd para nako maayo baya ni nga ibalik kining good manners and right conduct o kining pagkamakatao makabansa makadiyos importante ni kay maayo ni nga giya sa atong mga batan-on magtubo sila nga makatao makadiyos makabansa makadiyos makatao makabansa. Okay. Nahala. Ug unya, hinaot sa bunta nga kanang plano nga ibalik ang abli sa klase sa Hunyo, sira sa Marso. Matuma na unta na. Kay katong kung giingon nga mudagan pa katong pila ka tuig, kay do na pa di naman tingali kinahanglan nga tungdaan pa. Kay sod sa daghang kay sos nakadaghan na sa mga nga abogado, nga doktor, nga unsa pa karon, nga pare, nga madre ug uban pa gikan niya ng pag-abli sa klase sa Hunyo, pagsira sa Marso. Unsa pa may tunan? Ang nakaparat pa lang gud kay dinhi tungod sa pandemic nga ang atong mga kabataan nawa gyud nakuha kaayo nga unsa ining nakamahuan sa klase nga naman kay kuwang sa mga kahimanan. Labi na gyud ang mga pobre kayong mga kaigsuuna nato nga nagpuyo nag-eskwela sa mga barangay. Kuwang sa kanang gitawag nilang kining mga kahimanan para sa offline nga pagtudlo kadtong unsa katong mga kalihukan pa nga usahay kuwang nga dili mo abot dayon ngadto sa barangay. Mao nga manghinaota kay sa balita kagahapon nga murag ang atong mga Pinoy medyo nisikat dito sa Kuala Lumpur tungod kay nag-una sila midaog sila sa contest dito sa unsa katong subject. Nga sa ato pa ang kining atong bag-ong gibalik karon nga inong taba face to face nga klase dako gamit kumparar di atong optional
katong uban pa nga mga sistema sa pagtudlo. Maayo lang to sa mga dagko nga mga syudad ug paayo lang sa mga anak sa mga kwartahan kay makapalit man sila sa mga kinahanglan nga gadget nga gamiton. Mahimong di sila mongadto sa eskwelahan, naara sila sa ila, maka-hire og mga private tutor. O niya, ang mga pobre down, mag-unsa naman lang. Wa gani, labi na ng mga area nga wa kayo yung kurente. Boy kurente man gani, pero inuras. Labi na karon nga, di mahal. O niya, pila na ni kagabi nga mukalit lang kapaong. O niya, kinirabang kapaong-paong, madaot ang atong mga appliances. Ug niya, inigbalik sa perting kusog gas kurente, mumahal mo samot kadako ang atong bayranan. Mao nga atong sangpitong gani ang mga taga-Lieko. Lieko 5, no? Unsa may rason? May kalit mo nag-brown out. Unsa ba? Hain ba ta magkuha sa atong supply karon sa kurente? Ni abas sa tungunan o to abas gawas? Kaya ako na sang balikon pag-ingon, kakatong giingon nga, ang supply sa kurente gikuha dito sa gawas, kay mahal kuno, mas barato. Ako makigdebate ko nga mas bubarato kung anha sa duol kuha ang kurente kaysa tuas gawas. Nahala, mauni ang mga tinagsip sa mga balita nga atong nadawat karong buntaga, din hinining atong tulumanon, ug hinaot unta nga labi na gyud ang mga ginikanan, mga kabataan, niring atong paghisyot sa bag-ong kitten curriculum nga gilusad sa DepEd, ug niya pagbalik sa good manners and right conduct ug pagka makadiyos, makatao, makabansa. Hinaot nga doon na mo inyong komentaryo mahitungod ni ana, doon na mo ikasulti unsa ba o niya ang mahitungod sa pag-abli sa klase karong Agosto 29, unsa ba inyong komentaryo? O niya kanang gihatag nga kuan ang singa niining allowance nga dili na chok cash na gyud, no? Mas maayo sabda kay makatabang na sa mga kaigsuunan ta nga labi na gyud sa mga magtutudlo. Nahala, hinaot nga ang atong hisgutan karon sa tinagsip ng mga balita makatabang kaayog dako sa kahatag o kasayuran sa atong pipila ka mga kaigsuunan nga nagsunod nining atong programa. Karon nagsaad man ko nga akong hisgutan kining kolum ni Attorney Josephus Jimenez ang iyang What Matters Most nga matud pa niya national government devolving function but retaining the budget. Nahinumdum mo nga niadtong pipila na kasimana, pili na kasimana, pipila na kabuwan sa paglusot gyud sa resulta sa kadaugan sa gipasaka nga nila sa Korte Suprema ni Gobernador Mandanas ug ni Garcia nga ruling gikan sa Supreme Court. Ako atong nahisgutan din nga dako kaayo kini nga pabor sa mga taga-barangay. Dako kaayo ni nga pabor sa mga local government units kay makadawat naman sila ugahin gikan sa nagkalain-lain nga ahensya nga nagkolekta og buhis sa atong nasod. Kaniadto BIR man ang kakuhaan sa honoraria sa mga local government units. Pero sa kadaugan nila ni Mandanas o ni Garcia sa ilang ipasaka nga petisyon, ang tahapit kundi ang tanan ahensya sa atong kagamhanan nga nagkolekta og buhis may gahin na gyud nga para sa mga local government units. Karon ato ning tagsa-tagsaon anam-anamon pagpunit kining gisuwat ni Attorney Josephus Jimenez. Matod pa niya,
ang problema ko, the problem with the so-called imperialistic Manila is that in the mindless attempt to give a semblance of local autonomy to local government units, a lot of government function has been devolved to provinces, cities, municipalities. But the budgetary allocation are retained by the national agencies in Manila. Tungod lagi ko noon ining giingon nga gitawag og imperialistic Manila kay mura magod og tuwa ang tanan nga gahom gikan gyud sa Manila. Unya aron lang gyud kuno nga inyon nga gitagaan og local autonomy ang mga local government units. Murag giingon dinis dunay semblance kuno og local autonomy ang mga local government units. Daghan sa mga functions, mga kaakuhan, trabaho sa national government, gidevolve ngadto sa probinsya. Gihatag ngadto sa probinsya, ngadto sa mga syudad o munisipyo. Pero, gihatag ang mga problema, ang kaakuhan, pero wa i-appeal. Matod pa, ang budgetary allocation kay giritin man kuno sa national agency sa Manila. Unsaon man paglihok? Unsaon man to paglihok sa mga probinsya, sa mga provincial officials, sa mga syudad o municipalities, ka ang trabaho ihatag nila, pero way gahin. Kay ang gahin, gibilin man, gigunitan man sa Manila, matod pa. The government is not serious in implementing the full import of the Mandamus Garcia ruling by the Supreme Court. Nga murag matod pa ni Giuseppe Simenes, iyang nakita nga murag ang kagamhanan dili seryoso nga i-implementar ang ruling sa Supreme Court sa gipasaka nilang nga kaso ni Mandanas ug ni Garcia. Matod pa ni padayon ng tani ni Attorney Giuseppe Simenes. We all know that the Mandanas Garcia ruling promulgated by the highest court of the land resulted from the petition made by Batangas Governor Herminilando Mandanas and former Bataan Governor Enrique Garcia before the Supreme Court on local government shares on internal revenue allotment. According to the petitioners, LDO shares should include, giingon din matod pa sa petitioners, ang bahin sa local government unit mag-appeal sa national taxes, mag-appeal sa national taxes, mag-appeal sa tanang national taxes, sa tanang buhis, sa tanang buhis nasyonal. The Mandanas Garcia Supreme Court ruling refers to the Supreme Court final decision on two separate consolidated into separate order, two separate petition filed before the Supreme Court. Ang una, ang petition nga gipile by ni Congressman Herminilando Mandanas o uban sa local officials batok ni Executive Secretary Paquito Ochoa et al. GR number 199802802 ug ang ikaduha ang gipile ni Congressman Enrique Garcia Jr. versus Executive Secretary Ernesto Ochoa et al. GR number 2084-88 Mandanas si Mandanas o si Garcia mo'y nanguna sa krusada sa local government batok sa imperialistic central government. Sa ato pa kinigid sila gidayon nagdas bida si Congressman Enrique Garcia o si Congressman Herminilando Mandanas. Tiwason tani. The Mandanas Garcia ruling were landmark victories for the local government against the central and national government. Both petitions challenged
the manner in which the national government computed the internal revenue allotment shares of local government units. In particular, the petitioners pleaded with the Supreme Court to mandate that the national government to compute the internal IR, the internal revenue allotment base sa just sa makatarunganon nga bahin sa LGU. Sa ilang July 3, 2018 decision, ang Supreme Court mihatag sa Mandanas Garcia petition declaring as unconstitutional kining pahina nga internal revenue nga nga makita mabasa sa section 284 sa Local Government Code. At as such, the Supreme Court ordered the deletion of the said praise. The said praise. Sa ato pa, pinasikad sa mabasa nato sa section 284 sa Local Government Unit, kanang gitawag ni internal revenue, kana nga pahina, kana nga portion, gi-order na ang Supreme Court, may order nga i-delete kuwao na. Si Supreme Court ruling become final and executory on April 10, 2019. Adto po da ini April 2019, affirming the earlier decision promulgated in July 3, 2018. By this time, the national government should have already complied fully with the import of Supreme Court decision, but has not done it. Sa ito pa ay maura lagi. Batol pa niining sinuwat ni Atty. Josepo Jimenez, ang gihatag lang ang trabaho, ang gihatag lang ang pangsyon, ang kaakuhan ngadto sa mga probinsya, syudad, munisipyo. Pero ang gamitonon para unya pag-implementar sa mga project, sa mga trabaho unon nga gihatag ngadto sa probinsya, syudad o munisipyo, ang pundo wa i-apil, wa funding. Kung saan man pagkahuman. Pananglitan ka na, gi-devolve sa syudad, ngadto sa mga barangay. Kung sa may gamiton nga pundo sa mga barangay. Mayog ang mga barangay, doon ay dagko parehas yan ng mga barangay sa Quezon City, barangay sa Makati, ug uban pang mga dato nga syudad sa Manila. Pero sa mga barangay nga sa mga munisipyo nga pobre, unsaon man intawon paglihok sa mga opisyal ni ana nga mga area, ug way pundo nga ipada kun dili i-appeal paghatag sa national government ang pundo ug ang ihatag maura ang kaakuhan ug ang trabaho. Matod pa dire padayon taning sinuwat ni Atty. Josepo Jimenez. Our understanding is that the Supreme Court ruled that the determination of just share of the LDO gibase based solely on national internal revenue taxes, but all national taxes. Dili lang lagi sa BIR kanang internal revenue taxes, pero sa tanan nga buhis nga makolekta dunay share ang local government unit. The Supreme Court also ruled that any mention of internal revenue allotment in the local government sa LGC sa share sa local government unit sa 1991 shall be understood as pertaining to the allotment of LGU derived from the national and budgetary management. Commissioner of Internal Revenue and Custom as well as National Treasurer to include the collection of national taxes in the computation of the base of the just share of the LGU based on the ratio provided in now modified Section 284 of the Local Government Code. This ruling are a victory of local autonomy and are tribute to the late Senate President Nini Pimentel, the author of the Local Government Code. Maklaro gid ay do nga ang tanan
dili lang sa internal revenue kung dili ang ang tanang ang tanan nga collection sa national taxes i-compute ko no nga doon nagibase ang local government. O ganyan, gingon sa ni Republic Act Republic Act number 7160 or the Local Government Code of 1991 has devolved to all LGU the administration of basic services including agriculture, environment, protection, health, maintenance of public works and highways, social welfare and tourism. But the problem confronting governors, mayors today, and mayors today are the national agencies that the national agencies are not downloading the budget to the local government units. Ispo ko mo ini. Hapit ang tanana, matod pa diri. Pinasikat sa gibutan sa Republic Act 7160 ug sa Local Government Code of 1981, gidevolve, gihatag ngadto sa local government unit ang administration sa basic services. Appeal niya ang basic services ang sa agriculture, environmental protection, health, maintenance of public works and highways, social welfare and tourism. Pero ang problema, ang national agencies wa mo download sa budget to the local government units. Unsa may gamiton sa mga local government units? Hastilado. Ako, dako gaayo kong paglaon. Sa diyang ako nang gihisgutan, pipila ka buwan ng milabay, ang kadaugan nila ni Governor Mandanas o ni Governor Garcia sa Supreme Court, makatabang kaayog dako sa mga local government units. Labi na gyud sa mga pobreng munisipalidad. Apan kay dili man di ay i-devolve ang trabaho ro may ihatag. Unsaon man intawon pag-asenso, unsaon man pagprogreso sa usa ka pobreng munisipyo, unsaon man pagprogreso sa usa ka pobreng syudad o pobreng probinsya. Padayon ang tani. What is devolution? Matod pa ni dining gisuwat ni Attorney Josephus Jimenez. Devolution is defined as the transfer or delegation of power to a lower level made by the national government to local or regional administration. This means that some project, programs, and activities previously done by the centralized national agency will now be delegated to the local government for planning and implementation. It goes without saying that the budget for implementation should also be devolved. Ang kahulugan, kitaga ang kahulugan, meaning ang devolution. Ang devolution ko no, matod pa dire, gihulagway, gidefine nga pagbalhin sa pagbalhin sa gahom ngadto sa lower level, ngadto sa mga local government unit, gikan sa national government ngadto sa local ug regional administration. Kanang pasabot nga matod pa diri, abot ipasabot nga ang uban nga mga projects, programa, aktibidades nga kaniadto gibuhat sa centralized national agency karon will be delegated to the local government para na sa planning and implementation. It goes without saying that the budget for implementation should also be devolved. Klaro man ang devolution. Ihatag nga to sa local government units ang mga kaakuhan. Pero di sad mahimo nga ang ihatag ang mga kaakuhan rang unya pahimo unya ang pondo ibili nila. Hastang lisurang sabton kon sa ako pang silingan dili nga si Ponso pagka-isposible. Pagka-lisod is pilingon, pagka-isposible. Ug niya, duha ka sibanay kuno nga milabay, si Mayor Mike Rama, como National President sa League of Cities of the Philippines, bihangyo kaniya kuno ni Attorney Josephus Jimenez, pagtabang pagmanage sa National Assembly of City Mayors
nga gihimo dito sa Mabalacat City, Pampanga sa maura ba to'y pagkusog sa Bagyong Igay. There, matod dito kuno sa Mabalacat, Pampanga, matod pa ni Attorney Joseph Ximenes, I met Governor Dodo Mandanas and he explained to the Assembly the present predicament of the province and cities as well as municipalities, given the continuing hesitancy of the national government to download the money to the LGU. Nagkita di ay sila, si Atty. Joseph Ximenes o si Mandanas, si Herminilando Mandanas. Ugo niya, matod palagi niya in town ni Atty. Mandanas nga si explicar si Atty. Mandanas ngadto sa Assemblea nga ang giatubang kuno nga predicament nga problema sa mga provinces and cities apil na municipalities mao ang pagpadayon nga pagdikid-dikid sa dili paghatag sa national government sa dili sa pag-download sa kwarta ngadto sa NGU. There seems to be kuno an impasse on this and the President should call all national agencies to give him a report on devolution and the status of compliance with the historic landmark Supreme Court ruling in the Mandanas Garcia cases. Sa laktod, di ta makabasol. Di ta makabasol sa mga probinsya, syudad o munisipyo nga wa pa intayo mahimo nga bisan niya naana ka ng order. Gihatag na nila ang kaakuhan pero way pundo. Hasti lang paita. O kunya, if we cannot even follow the local government code that Congress nga gipasar sa Kongreso ang presidente may approve na ini, and if we cannot comply with the final and executory ruling by the highest court of the land, then what kind of country is this and what kind of people are we? Sus, pagkasakit paminawon, no? Ug dili tatuod matatuod kung dili tumanon ang order sa Korte Suprema, matod pa ug di ta makasunod, if we cannot follow the local government, di ta makasunod sa gimbutan sa local government board nga gipasar sa Kongreso, giaprubahan sa presidente, ug dili ta makatuman sa final ug executory nga ruling sa highest court sa nasod, unsa man kunong klasiha sa nasod kita, ug unya unsa sa klasiha sa pagkatao kita, hastilado. Dan mao kana ang atong gihisgutan karon, ang kining national government nga matod pa national government revolving functions but retaining the budget nga niya sa kulong mga gihisgutan ni Atty. Joseph Ximenes. Ug gani higala ako sang ipahibaw nga dungagan ta kini karong Lunes kay wa naman tay panahon. Kay ni asab sa kulom ni Ana Marie Pamintuan ang iyang kulom nga naguluhan og sketches nga ug unya iyang hisgutan ang mahitungod sa devolusyon. Ato niya nang hisgutan dinhi kay murag daghan og mga provision dinhi gihisgutan bisan si karon si kuan ba secretary sa DILG Binhur Abalos matod pa diri sa kining mahitungod lagi gihapon niining devolusyon. Ato namang nahisgutan pag-ayo ang resulta sa kulong ni nansingan ining Atty. Joseph Ximenes, ato sa ring hisgutan ang kapamintuan. Gunya kay maghatag ni og dugang panglagway sa sitwasyon. Magmalampuson ba kaha kining devolusyon? Unsa man kaha gyud mahitabo og pananglitan magpabilin nga
magdumili ang national government pag-devolve ngadto sa local government, ngadto sa local government sa funding. Kay mauray gi-devolve ang problema, ang kaakuhan, ang trabaho, pero ang pundo wa unsa man kahibahitabo. Kana ato ng prubahan pagtubag niining sinuwat sab ni Ana Maripam Pabintuan, ang editor-in-chief sa Philippine Star. Kay murag do na say mga sitwasyon diri nga nang hitabo kaniadto sa wa pa kining local government code. Ato nya ning hisgutan balikon ko din hinining atong tulumanon. Sa pagkakaroon wa naman tay panahon hangtod sa Lunes kay Biyernes man ron uban ni Melben manghinaot may nga inyo gihapon ming kuyugan karong Lunes og atong padayonon paghisgot ang mahitungod diining medyo makaguol nga huna-huna sa kalihukan sa devolusyon, no? Higala ambot unsay inyong opinion nga naminaw karon ning akong gihisgutan, unsay inyong ikasulti, amo nang paabuton ang inyong reaksyon, ang inyong opinion nga inyong ipabati, amo niya nang hisgutan din hini Melben ini atong tulumanon. Karon Melben palihog daw pasalamati diha ang mga nagsunod din atong tulumanon. Okay, sir, at pasalamatan, sir, sila Ma'am Doreen, ingon si Ma'am Doreen, maayong buntag, mga kalungsuranon. Og si Junix Nuevas, si Sherwin Band, og si Rafael Capuno, Mercy Ginobiagon, Purge Pipito, og Marilo Gomez Taneo. Muna sila karon, sir, ang mga nagtanaw karon sa atong programa. Okay. Salamat kayo sa kaninyong ni uban gyud dinhi atong tulumanon. Manghinaot may nga katong naminaw lang og unsa ilang reaksyon, balikon ko ipadangat lang, itawag lang diha sa atong istasyon. Sa pagkakaroon, salamat kayo og hinaot nga sa Lunes mag-uban na sabta. Sa pagkakaroon, hinaot nga si Batala mag-uban kanatok kanunay. Good morning.